Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ang tanan nga pagdayeg, alang lamang sa Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, hinaot nga ihatag sa Allah ang iyang kalinaw ug grasya sa iyang katapusang propeta nga si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga higala igsuon, karon atong pagahisgutan kung unsa ang unom nga mga naunang pagtuo sa Islam. Ang tinuod og sinsiro nga Muslim nagatuo sa mga magasunod nga mga nahaunang baruganan sa pagtuo. Una, siya nagtuo sa nag-inusarang Diyos Allah, ang pinakataas ug walay kinutuban, ang labong makagagahom ug ang labong maluluyon, ang nagbuhat sa tanang mga butang ug tagamintinar. Ikaduha, siya nagatuo sa tanang mga propeta sa Allah subhanahu wa ta'ala nga walay pagduha-duha. Kada kaliwatan adunay mga tigpahibalo o propeta nga naggikan sa Diyos Allah. Sila gipili sa Allah subhanahu wa ta'ala aron pagatudluan ang mga katawhan ug aron ipatinaw ug ipaabot ang balaang mensahe. Ang balaang Quran nagpahibalo sa mga kapangalanan sa 25 ka mga propeta. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang silyo kinatapusan sa tanang mga propeta. Ikatulo, ang Muslim nagatuo sa mga sinulat o kasulatan ug pagpatinaw sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mao kini ang mga giya, sumbanan nga gidawat sa mga propeta aron ipakita sa mga katawhan ang insaktong dalan. Agianan paingon sa Allah subhanahu wa ta'ala aron atuang mailhan. Ang balaang Quran adunay paghisgot sa mga sinulat o kasulatan ni Abraham, Moses, David, Jesus, ang kalinaw maanaa kanila. Ayha pa gigiya, gipatinaw, gipahayag ngadto sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang balaang Quran nga nagkumpirma sa unang mga kasulatan. Adunay mga nahaunang mga sinulat o kasulatan nga gipahayag nga nangawala ra usab o gipang-usab sa mga tawo nga wala nay orihinal nga nagpabilin. Ang bugtong orihinal ug tibuok mensahe sa Allah subhanahu wa ta'ala nga nagpabilin hangtod karon nga mao kini ang balaang Quran. Ikaupat, ang Muslim nagatuo sa mga anghel nga binuhat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sila mga espirituhanon ug mga kahibulungan nga binuhat sa Allah subhanahu wa ta'ala nga kaniayad nung dili magkinahanglan og pagkaon, ilimnon ug pagkatulog. Gigahin nila ang ilahang panahon sa pagsimba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sila masinundanon ug nagserbisyo nga adunay nagkadaiyang mga gimbuluhaton. Sila makig-istorya lamang pagkahuman nga mag-awhag o magmando ang Allah subhanahu wa ta'ala ug mulihok sila isip sa pagsunod lamang sa gimando kanila. Ikalima, ang Muslim nagatuo sa adlaw sa paghukom. Moabot ang adlaw nga kining kalibutana maggunob. Ang mga minatay pagawanhawon aron mga tubang sa makaturunganong pag-antos. Ang mga taong adunay maanindot nga listahan, mahatagan og maabundahong pahalipay ug sila pasudlon sa paraiso sa labawng makagagahom ang Allah subhanahu wa ta'ala, ug ang mga taong adunay daotang listahan sila pagasilutan ug igalabay sa kalayo sa impyerno.
ang katapusan ang ikaunom, ang Muslim nagatuo sa kapalaran, dautan man kini o kaayuhan. Ang Allah subhanahu wa ta'ala naghatag og sukod og kalampusan sa kapalaran sa tanang mga binuhat, uyon sa iyahang kahibalo ug sa walay sukod nga nahibaluan. Ang Muslim nagatuo sa gahom sa Allah subhanahu wa ta'ala na naghunahuna og iyahang pagabuhaton ang iyahang gusto. Ang iyahang kahibalo ug ang iyahang gahom nagpabiling nagpatuman sa tanan niyang mga binuhat sa tanang higayon. Siya ang makahibalo ug maluluy-on ug unsa man ang iyahang gustuhon adunay importanteng tumong. Kung kini ato ang mabutang sa ato ang kasing-kasing ug hunahuna, ato ang dawaton ang tibuok pagtuo, ang tanan niyang kagustuhan bisan kini wala nato nasabtan sa kinatibuk-an.